Ani-ana ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Pipila ka residente sa Barangay Talomo proper sa Davao City. Nabalaka human gibakbak ang bahin sa dike sa lugar. DPWH 11 dunay pagpaklaro niini. 56 anyos nga babae nga angkas sa motorsiklo patay human malatayan og ligid sa truck sa Davao City. Vice President Sara Duterte gitawag nga bending dalo o pagbawog sa balaod ang mga katikaran sa impeachment trial batok kaniya. Higala ay Festival 2026 sa Cagayan de Oro City. Opisyal na nga gisugdan. Tsada nga fireworks display nakapahingang ha sa mga Cagayanon. Ug Kadayawan Festival 2026 sa Davao City. Opisyal na nga ablihan karong hapon. Ang live nga mga katikaran at tangi